Maayong hapon inyong masaksihan ang mga aktibidad nga gisalmutan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo sa nagkalaing-laing distrito. Ako si Igsoong Jufrid Tamala ug kini ang maayong balita. Ani ang mga nag-unang balita? Bag-ong balay simbahan sa Distrito Eklesyastiko sa Davao del Sur, gitagana sa Ginoong Diyos. 42nd commencement exercises sa Iglesia ni Cristo School for Ministers gibuhat sa INCSFM Cebu Practicum Center. Pinigpanagkatigom sa nagkalain-lain nga distrito, nagbunga og dugang kalig-on sa pagtuo sa mga igsuon. Og CFO cares alang sa mga differently abled gibuhat sa nagkalain-lain nga distrito. Ang mga detalye sa pagbalik sa maayong balita. Aniya ang mga balita. Aron padayon nga mabuhat sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang hapsay nga pagsimba sa Ginoong Dios, padayon nga nagpatukod og mga balay simbahan ang pagdumala sa iglesia. Kauban ni ana ang bag-ong balay simbahan sa lokal sa Bangkal, Distrito Eklesyastiko sa Davao del Sur. Ano yung report na Igsoong Jonis Kate? Usa ka bag-ong balay simbahan ang gipatukod sa pagdumala sa Iglesia ni Cristo alang sa mga igsoon sa lokal sa Bangkal, dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Davao del Sur. Anaa kini nahamutang sa Barangay Bangkal sa lungsod sa Matanao. Nahidlaw nga gitambungan sa mga igsuon ang pagtagana sa Ginoong Dios sa bag-ong balay simbahan. Na nag-uban-uban sila sa pag-awit ug mga alawiton nga naghimaya sa Ginoong Dios. Gipangunahan ni Igsoong Wilfred Sakayanan, tagapangasiwa sa distrito, ang talagsaong okasyon. Giwali niya gikan sa Biblia ang kabilinhon sa balay simbahan alang sa kinabuhi sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Nagpasalamat sa Ginoong Dios ang mga igsuon tungod sa mga kadaugan nga padayon nga gihatag kanila. Tungod sa among pagtinabangay sa among mga gibuhaton, dili na gyud mi masulod sa isa lang kasimba. Mahimo na namong tagura kasimba na sa kaadlaw. Nagpasalamat kami na kami sa among gipangayo nga bag-ong among gawing balay simbahan. Niabot na gyud namo. Karong namo na daw sa among kinabuhi. Naabot sa lokal ng Bangkal sa ganitong pagkanindot ka balay simbahan. Yun ang usbon ko sa pag-ingon na magpasalamat kami kang Igsoon Eduardo B. Manalo. Panalo na muna sa tubok kinabuhi mo po. Sukat pa sa una nga pagsugod sa lokal ng Bangkal. Wala may laing pangarap sa mong kinabuhi kundi ang magandang maayos nga balay simbahan po. Aron nga nakatagana sa amo ang balay simbahan, amo ning amumahon, dili na mo pasagdan sa tanang gutpo sa mong kinabuhi. Padayon may mutuman sa katungdanan, magkanyanya og mga tao nga wala pa sa iglesia. Pangandoy ginamo ni nga mudako ang among simbahan dire kay daghan man ang mga kaparintihan mo og mga tao nga wala pa sa sulod sa iglesia. Gikan dinhi sa Barangay Bangkal, Matanao, Davao del Sur, ako si Igsoong Jonis Kate, alang sa maayong balita. Sa buluhatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo, padayon ang mainiton nga pagpakighiusa sa mga igsuon sa Distrito Eklesyastiko sa Davao del Norte sa pagpamahin sa matuod nga pagtuo. Ano yung mga detalye? Walay puol sa pagpakighiusa sa buluhatong pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo ang mga igsuon sa Distrito Eklesyastiko sa Davao del Norte. Niining bulan sa Mayo, gipahigayon ang district-wide evangelical mission. Gibuhat kini sa napulog duha ka mga sites nga anaa sa mga sentro nga lokal sa nagkalain-lain nga area. Dakong ihap sa mga tao ang gidapit sa mga igsuon aron mamati sa pagsangyaw sa mga kamatuoran nga nasulat sa Biblia. Gitudlo sa mga ministro sa ebanghelyo, gikan sa mga balaang kasulatan ang mga pulong sa Dios nga gituuhan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Gikalipay sa mga igsuon nga positibo ang reaksyon sa ilang mga nahimong bisita. Daghan akong natun-an sa gipangsulti sa mga kuan. Ako pang ihuna nga maayo di ay gusto ko nga musunod po ko aning
simbahan para nga makakatun ko maayo. Puro bagon man yun sa matag sana kanato. Mutabang sa bulhatong pagpangilap sa maturan. Pinagi sa udyok, pinagi sa pagtuog, pag-ilang atong nabatunan nga kinahanglan yun nga. Pag-aniya anay mga ingunaning aktibidad, mga pagpamahayag sa mga pagtulong o pulong sa atong Ginoong Dios. Ato nang ipag-anyaya aron daghan usab ang mga tawo nga makabenepisyo sa pagluwas ng ining ulahing mga adlaw. Dili lang makabaton og maayong kapalaran ni ining kinabuhi kundi labaw sa tanan makabaton og maayong kapalaran pag-abot sa adlaw sa paghukom. Gikan dinhi sa Davao del Norte, kini si Igsoong Nicole Saren alang sa maayong balita. Parayon sab nga nakig-ambit ang mga igsuon sa Distrito Eklesyastiko sa Sultan Kudarat sa pagpakaylap sa lunsay nga ebanghelyo. Kalabot sa paghandom sa ika-usa ka gatos o kapatan o 140th birth anniversary ni Igsoong Felix Y. Manalo, ang gituuhan sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga sinugo sa Dios sa mga ulahing adlaw. Gibuhat ang pamamahayag sa mga pulong sa Dios sa balay simbahan sa lokal sa Tacurong City, Distrito Eklesyastiko sa Sultan Kudarat. Gitambuhan kini sa mga igsoon kauban ang ilang mga dinapit nga bisita. Napamatian nila ang mga pulong sa Dios gikan sa Biblia nga giwali ni Igsoong Eduardo Azares Jr., ministro sa Ebanghelyo. Itudlo niya ang kabililhon sa pagtuman sa kasukuan sa Ginoong Dios aron mabuhat sa tao ang husto nga pag-alagad kaniya nga ikabaton sa kaluwasan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Pinaagi sa mga ingon niini nga buluhaton, padayon nga gipakita sa mga igsoon ang ilang paghigugma ngadto sa ilang isig katawo. Kini si Igsoong Jumuel Orbasi III alang sa maayong balita. Sa Distrito Eklesyastiko sa Buog, Zamboanga del Sur, gibuhat sa nagkalain-lain nga dapit ang pamamahayag sa mga pulong sa Ginoong Diyos. Si Igsoong Jessie Grace Apelacio ang maghatod sa mga detalye. Gibuhat ang pamamahayag sa mga pulong sa Dios sa mga lokal dinhi sa Distrito Eklesyastiko sa Buog, Zamboanga del Sur. Ipangunahan ni Igsoong Jose Salvador Jr., tagapangasiwa sa distrito, ang maong buluhaton. Katabang ang mga ministro, ministerial worker, mga church officers, ug mga igsoon. Pinaagi sa tabang ug kaluoy sa Ginoong Dios, nagmalampuson ang aktibidad. Daghang mga tawo ang gidapit sa mga igsuon ug nakapamati sa pagwali sa mga pagtulunan gikan sa Biblia nga gituuhan sa Iglesia ni Cristo. Matud pa sa mga igsuon, malipayon sila tungod kay pinaagi sa ingon ni ini na buluhaton, kahiusa sila sa pagdumalang pangkatibukan sa Iglesia ni Cristo, si Igsoong Eduardo V. Manalo, alang sa mga buluhaton na naghatag og kahimayaan sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Buog, Zamboanga del Sur, kini si Igsoong Jessie Grace Apelacio alang sa maayong balita. Gipanapit sa mga igsuon sa lokal sa Mangagoy, Distrito Eklesyastiko sa Bislig City, Surigao del Sur, ang ilang mga katagilungsod aron mamati sa pagwali sa lunsay nga ebanghelyo sa gibuhat nga evangelical mission sa ilang lokal. Giwali gikan sa Biblia ni Igsoong Rimuel Kasipit, ministro sa ebanghelyo, ang kabililhon sa pagsulod sa Iglesia ni Cristo aron mabatunan sa tawo ang kaluwasan sa pag-abot sa adlaw sa paghukom. Pinaagi sa mga ingon niini nga higayon, nadayag ang paghigugma sa mga igsuon ngadto sa ilang mga isig katawo. Tinguha nila nga masabtan sa ilang mga kaila ug mga mahal sa kinabuhi ang mga pulong sa Ginoong Dios nga mugiya kanila. Sa pagbalik sa maayong balita, ihatod namo kaninyo ang mga detalye sa 42nd commencement exercises sa Iglesia ni Cristo School for Ministers. Ang pinigpanagkatigom sa nagkalain-lain nga mga distrito ug ang gibuhat nga CFO Cares alang sa mga differently abled. Padayon kamong nagtanaw sa maayong balita. Dakong kalipay ang gibati sa mga tinun-an sa Iglesia ni Cristo School for Ministers, kauban ang ilang mga ginikanan nga misaksi sa commencement exercises sa INCSFM sa Cebu Practicum Center. Si Igsoong Ringo Carigma ang maghatod sa mga dugang detalye. Gibuhat dinhi sa Iglesia ni Cristo School for Ministers Cebu Practicum Center
ang 42nd commencement exercises sa Iglesia ni Cristo School for Ministers. Ang talagsaong okasyon gitambungan sa mga tinunan sa INC SFM Practicum Centers sa mga riyon sa Visayas. Matud pa ni Igsoong Abraham Semeniano, ministro sa Ebanghelyo, ang mga nahuman sa ilang pagtuon gilangkuban sa 59 katinunan gikan sa Cebu City Practicum Center o 34 sa nagkalain-laing nga distrito sa Visayas. Dili lamang nagbunga kini og dakong kalipay sa mga ministerial workers, kundi nagbunga sab kini og dugang kusog ug inspirasyon alang sa pagtuman nila sa ilang katungdanan. Gibuhat ang makasaysayong nga okasyon sa Iglesia ni Cristo School for Ministers pinaagi sa pinigpagsimba nga gidumalahan ni Igsoong Eduardo V. Manalo ang pagdumalang pangkatibukan sa Iglesia ni Cristo. Nasaksihan kini sa mga tinunan sa INC SFM Cebu Practicum Center o sa mga duol nga probinsya pinaagi sa live streaming kundi nakakonek ang lokal sa Cebu City, Distrito Eclesiastico sa Cebu City, Cebu. Nakatambong sab sa bililhong okasyon ang ilang mga ginikanan ug ang mga ministro ug ministerial workers. Nagbunga og dakong inspirasyon ug kaligon sa mga bag-ong ministerial workers ang mga pulong sa Dios nga giwali sa pagdumala sa iglesia. Kini ang padayon nga mobansay kanila aron mahimo silang maayong kaabag sa pagdumala sa pag-atiman sa mga miyembro sa iglesia. Gikan dinhi sa Cebu City, Cebu, kini si Igsoong Ringo Karigma alang sa maayong balita. Bahin sa paghandom sa 44th anniversary sa Distrito Eclesiastico sa Tacloban City, Leyte, gibuhat ang pinigpanagkatigom. Ano ang mga dugang detalye? Dungan sa paghandom sa adlaw nga natawhan ni Igsoong Felix Y. Manalo ang sinugo sa Dios sa mga ulahing adlaw. Niining bulan sa Mayo, gihandom sab sa mga igsoon sa Distrito Eclesiastico sa Tacloban City, Leyte ang pagdangat sa ikakap-atan upat o 44th anniversary sa pagkatukod sa ilang distrito. Kalabot ni Ana, gibuhat ang pinigpanagkatigom ug pagpanumpas sa mga bag-ong may katungdanan. Gihimo kini sa balay simbahan sa lokal sa San Jose. Gipangunahan ni Igsoong Raul Ramirez Sr., tagapangasiwa sa distrito ang balaang okasyon. Giwali niya gikan sa Biblia ang kabililhon sa katungdanan sa sulod sa Iglesia ni Cristo. Sa maong higayon, gibuhat sab ang pagpanumpa sa mga dugang may katungdanan. Nagpasalamat sa Ginoong Dios ang mga igsuon tungod sa mga kadaugan nga padayong gihatag sa ilang distrito. Kini si Igsoong Eliza Apsay alang sa maayong balita. Sa Distrito Eclesiastico sa Kabangkalan City, Negros Occidental, gibuhat sabang pinigpanagkatigom. Ano yung report ni Igsoong Glady David? Giila sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo nga espiritual nga grasya gikan sa Ginoong Dios ang katungdanang ilang gidawat. Kalabot ni Ana, gikahidlawan nila ang pagtambong sa gibuhat nga pinigpanagkatigom ug pagpanumpa sa mga bag-ong may katungdanan. Gihimo kini sa balay simbahan sa lokal sa Himamaylan City, Distrito Eclesiastico sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Gipangunahan ni Igsoong Amando Bariring Jr., tagapangasiwa sa distrito, ang pagtuon sa mga pulong sa Dios. Giwali niya gikan sa Biblia ang mahitungod sa paghatag og bilis sa katungdanan. Nagbunga kini og dugang inspirasyon sa mga may katungdanan nga mugiya kanila sa pagtuman nila sa ilang mga tulubagon. Malipayon ang mga may katungdanan tungod kay nagbunga og dugang kalig-on sa ilang pagtuo ang mga pulong sa Dios nga ilang napamatian. Gikan dinhi sa Himamaylan City, kini si Igsoong Glady David alang sa maayong balita. Nagbunga og dugang inspirasyon sa mga nitambong ang gibuhat nga pinigpanagkatigom ug pagpanumpa sa mga bag-ong may katungdanan sa Distrito Eclesiastico sa Zamboanga, Sibugay. Magbalita si Igsoong Leyan Longakit. Malampuson nga gibuhat ang pinigpanagkatigom ug pagpanumpa sa mga bag-ong may katungdanan sa mga kauban sa kapisanang pansambahayan sa Iglesia ni Cristo sa Distrito Eclesiastico sa Zamboanga, Sibugay. Ang gibuhat kini sa 8 ka dapit nga gilangkuban sa mga lokal sa Ipil, Naga, Kabasalan, Titay, San Antonio, Artilim, Tungawan ug Siokon. Gipangunahan ni Igsoong Eranio Fabella, tagapangasiwa sa distrito ang maong okasyon, kauban ang mga ministro o mga ministerial worker.
tinguha sa maong aktibidad nga labing mapalig-on ang pagtuo sa mga igsuon ug labi pang mapalambo ang matang sa pagtuman nila sa ilang mga katungdanan. Malipayon ang mga igsuon tungod kay giilan nila nga panalangin gikan sa Ginoong Dios ang katungdanan nga ilang gidawat. Gipahayag sab nila nga padayon nilang tumanon ang tulubagon nga gisalig kanila aron magpabilin sila nga maayong kaabag sa pagdumala sa iglesia sa pag-atiman sa mga igsuon. Gikan dinhi sa Zamboanga, Sibugay, kini si igsuong Leanne Lungkakit alang sa maayong balita. Sa uban pang mga balita, napuslan sa mga differently abled ang gibuhat nga CFO Care sa Distrito Eclesiastico sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Si Igsoong Casey Puliran ang maghatod sa mga detalye. Kalipay, kadasig ug paghigugma. Mao kana ang ipatigbabaw sa gibuhat nga CFO Cares alang sa mga differently abled nga gibuhat dinhi sa lokal sa Carmen, Distrito Eclesiastico sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental. Gipangunahan ni Igsoong Alnorfo Hurada, tagapangasiwa sa distrito ang maong aktibidad. Gisugdan kini pinaagi sa mga video presentation mahitungod sa mga kasinatian sa mga igsuon nga differently abled. Gisundan kini sa nagkalain-lain nga games nga giandam sa mga may katungdanan. Malipayon nga niapil ang mga igsuon. Matud pa ni Igsoong Abner Subiliaga, ministro sa Ebanghelyo, bililhon ang mga ingon niini nga aktibidad tungod kay labing makahatag kini og pagtagad o awareness alang sa mga igsuon nga adunay espesyal nga panginahanglan ug padayon sila og ang ilang panimalay nga magiyahan sa ilang mga pag-alagad sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Cagayan de Oro City, kini si Igsoong Casey Puliran alang sa maayong balita. Nadayag ang pag-igsuunay sa mga miyembro sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Norte. Pinaagi sa gibuhat nga CFO Cares alang sa mga differently abled. Ano ang mga detalye? Ipapati sa mga isuon dinhi sa Distrito Eclesiastico sa Davao del Norte ang ilang pakigugma sa mga differently abled pinaagi sa aktibidad nga CFO Cares. Gipangunahan kini ni Igsoong Israel Flores, tagapangasiwa sa distrito. Katabang ang mga may katungdanan sa Christian Society for the Differently Abled. Gibuhat ng aktibidad sa Tagum City, kuntiin kilangkuban kini sa nagkalain-lain nga mga games nga haom sa abilidad sa mga participants. Kauban nga nag-enjoy ug nalipay ang mga ginikanan nga nitambong. Nagpasalamat sila sa pagdumala sa Iglesia ni Cristo tungod sa paglunsad ug mga sama ni ining aktibidad, magbunga og dugang inspirasyon aron bisan unsa man ang ilang masagubang, magpadayon sila sa madasigon nga pag-alagad sa Ginoong Dios. Gikan dinhi sa Tagum City, kini si Igsoong April Mihuan alang sa maayong balita. Nakatabang ang gibuhat nga psychosocial support activities alang sa mga igsuon nga naapektuhan sa miagi nga kalamidad sa Distrito Eclesiastico sa Tandag City, Surigao del Sur. Ano ang report? Nabati sa mga igsuon sa Distrito Eclesiastico sa Tandag City, Surigao del Sur ang paghigugma kanila sa pagdumala sa iglesia, pinaagi sa gibuhat nga psychosocial support activities alang sa mga naapektuhan sa miaging kalamidad. Gibuhat kini sa lokal sa San Miguel. Gipangunahan ang aktibidad sa mga ministro nga kauban sa Pastoral Counseling Center. Gisuta nila o gikumusta ang kahintang sa mga igsuon nga naapektuhan sa miaging bagyo. Gilangkuban sa psychosocial activities ang mga dula nga adunay self-reflection nga nagbunga og positibo nga paglantaw sa mga niapil. Labaw sa tanan na pamatian nila ang mga tambag gikan sa Biblia nga naghatag og dugang kalig-on kanila. Kini si Igsoong Eliza Apsay alang sa maayong balita. Pinaagi sa lingap sa mamamayan, naghatag og hinabang ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ngadto sa mga naapektuhan sa pagbuto sa Bulkang Mayon. Ano yung mga detalye ni ining report? Upat ka bulan human sa pagbuto sa Bulkang Mayon, nasundan na sab kini og eruption sa primerong simana sa bulan sa Mayo. Mukabat sa 87 ka mga barangay ang naapektuhan tungod sa ashfall ug uban pang epekto sa pagbuto sa bulkan. Aron makatabang sa mga residente nga naapektuhan, gibuhat sa Iglesia ni Cristo ang lingap sa mamamayan sa mga lungsod sa Kamalig
ug ginubatan albay. Gipang-apod-apod sa mga igsuon ang mga care packages kauban ang face mask ug tubig na mainom alang sa mga pamilya nga nanginahanglan. Nagpasalamat sila sa hinabang nga gikan sa pagdumala sa Iglesia ni Cristo. Padayon nga gibuhat sa Iglesia ni Cristo ang mga ingon niining bulhaton isip pagtuman sa kasubuan sa Ginoong Dios nga higugmaon ng isig katawo ug tabangan ang mga nanginahanglan. Kini si Igsoong Celine Rimano alang sa Maayong Balita. Mao kana ang pipila sa mga balita nga atong natigom at ang ipag-usab ang mga mosunod nga episode sa Maayong Balita. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Ako si Igsoong Jufrid Tamala. Maayong adlaw.